shout out sa ni Junjun. Awa na yung trabaho ni Diol. Oh. Nindot ka Diol. So karon mga ma'am sir, taning tower na to ang motor kayo. Bati ni kay forma. Tong tower na ni mga ma'am sir, ulo. Na mao ni ang mata. Kita sa dalan. Yung mata kayo, wala na yung mata tong motor, magabi di ta kakita. Ano yung butangan na tong mata para makakita na tag gabi. Ano yung mga UI taga kane? Taga South Korea. Suminot. Taga suminot daw siya. Hindi mo na matanggapin eh. Hindi mo na ganun mo kantangan ka daw. Ano ba? Melo? Ano ba? Ano? Ang yawi daw? Yawi ba? Oh? Bola ba? Ito kay sulta. Dari na nga. Oh, dito na dah. Ah, ano yun na dyan? Ano sa una nga ako niya? Ay, kana. Ang drone. Ang gala ba? Ha? Wala? Matang nata na. Itong group washer niya ba? Ano washer hanang nang kita? Ano washer? Lingin na gamay. Gigi, ito yun. Sorry ka na. Ito din mo. Ano pasok? Gano'n. Ha? Yan. Tingnan ka sa. Ano yan? Kamera. Sakot. Busig. Ya, kung padakan. Isi yang ada terus sih. Terus yang ini. Sini. Ini pada. Igog sa ingay. Kuyog pa to. Kaya ito rin yung tipan eh. Nasunog na.
shout out sa ni Junjun. Awa na yung trabaho kay Diol. Oh. Nindot ka Diol. Yellow puti. Bailo, ang puti na po na rin. Nag-blink-blink. Ano yun? Kanin ay Richard. Tawag ka rin. Balik to. Naman kong ipalo. Nagbay. Hazard ba? Hazard. Ray Hazard. Tanawag ito. Tanawag. Iba ang pula. Ano po ito? Nanapod sa ubos ang pula. Mo gali, gubaylo-baylo. Asang Hazard. Ator ni ikuha ng hazard. Kataan na ito. Kinarama. Ano sa mana sa gana? Dream. Ingana mana? Ala say nani mo na. Ako gitaon kay isa. Dia, ngayon puti man mo. Gapo mo ginapod ka. Puti man lak. Sa di ta to mo itaon kay narang. Ingana ba? Isa na ito. Ang hazard ani atong hazard ani. Pakalitan ta ko nag-blinker nga katong manindot kay sugal lagi itong blinker lagi. Atong hazard ani dire. Ay gipoto lang ikuha na ko. Ano to dia gigtan ta to ni mo. Poto lang to na ko dari ko do. Ako re. Ang gito tong ahay wah. Palitan unta na ko nag-blinker. Ilisan ko di bumbilya ni oh. Bumbilya may ilis na Kana naman to dire. Mga ma'am sir. Hazard. Taora na. Ta ang brake light na rin eh. Ikaw na brake light eh. Siguro. Okay, kaya Kira na eh. Ano ba? Yun lang suga. Nasa musiga. nakaingkan sa priyata ni.